Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulabog modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyo mga subscribers, followers, viewers, fellow believers, welcome. O karong adlaw magpadayon kita sa atong gibiyaan nga topic, pagtulunan nga giuluhan og the winner. O sa wailangan ikaw nga magtutuo na sayod kadag unsay imong buhaton aron ikaw maibalik sa imong pakigambitay sa Dios, fellowship with God, and you can be filled by God, the Holy Spirit, ug andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili na ito masabdan ang pulong sa Dios, dili patinaw ang Espiritu Santo nga maong kamatuoran nga magtutudlo sa kamatuoran, dili siya function sa iyang ministry, teaching ministry. Busa gikinahanglan nga ikaw maandam ingon nga magtutuo kay mo man kini ang protocol sa Dios. Okay? Use the rebound technique of 1 John 1:9. Kung ikaw nga dili pa magtutuo, ang imong buhaton mao ang paggamit niya ng imong kabubuton, free will nga hinatag sa Dios kanimo aron ikaw makagamit sa positibong bahin niya, the positive Paul, to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. O ikaw andam nosab sa pagsalmot ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Sa ako nang giniingon sa wailangan, padayon ta. Ablihi palihog ang imong Biblia diya sa Colosas kapitulo 3 versikulo 21. Colossians chapter 3 verse 21. And it says there, "Fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart." Ang exasperate diya, iritizo. Ang buot pasabot, to cause someone to feel bitter. So, murag maingon tas binisaya nga kasilag. Okay? So mo ka na ang pasidaan. Now, kinahanglan natong hinunduman nga delegated authorities bahin kini sa 4 divine institutions sa Dios. Yes, they are part of God's 4 divine institutions. Unsa katutong upat ka divine institutions? Volition, marriage, family, nation. Volition's authority is your very own. Ikaw mismo mao ang authority. Okay? And when it comes to marriage, sa kabinyoon, it is the husband and wife mao ang authority. Kung sa panimalay, it is the parents mao ang authority. When it comes to the nation, government leaders, mao yung authority. Okay? So, ato ning isubli-subli, aron gyud mutuhop diha sa imong panumduman. So, mao to, Colossus 3:21, "Fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart." Ang mga ginikanan God, anaan niining maong responsibilidad. They should not resort to child abuse. Dili kinahanglan nga mo
naghimo sila niining child abuse, sexual incest. Kay kini are considered as soul abuse, i.e. by not teaching them the truth. So wani mo ipagtudlo sa imong mga bata. Okay? So, for example, by not teaching them the difference tali sa husto ug sa sayop, by not teaching them sa dili panghilabot sa mga property o mga rights sa ubang mga tao. You see? Next thing that parents should consider with regards to their children, mao ang not to cause them to fear. Ayaw. Dili ang nga imo silang hadlukon. Nga hadlukon nimo kanang naay multo, naay tiaw, naay wakwak. That's part of emotional abuse or gitawag na psychological abuse. Ang mga ginikanan, gikinahanglang mahibaw sila sa instruksyon sa Dios, di instruction manual sa Dios, nga maong Biblia, aron sila masayod how to deal with their children in the proper way. Siya mo ni nakadaot karon sa mga ginikanan, di mo mag-ingon nga ang tanan. Ambot pasabot nga, mo ni ingnon ta mo raw normal na ni. Nagkagrabe yun. Kaya man lang sila pagtuon sa pulong sa Dios. Nya, kini kong soul abuse, makaguba ni sa panguna-una o sa thinking skills sa mga kabataan. Now, doon na may mga kategorya, 5 gani kini, bahig child abuse. Unsa may nagunay ni sexual incest abuse. Unya na ay physical abuse, na ay soul abuse, na ay emotional abuse. Nya na pa po'y neglect and deprivation. You see, ang mga ginikanan God, kinahanglan nga ilan ng tudluan ng ilang mga kabataan good language o ilan ng sugdan sa pagsaksi bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Evangelize them early. Mga ginikanan should not teach their children o mga bad language ba? Kana bang mga dautang nga pong, mga pong nga mga garbage, panalitan ka namang magsininggitay sa bahay. Magsininggitay, kanang yelling, shouting, ang grabe pa, imong hinganlan na silang demonyo o buang, niya pamalikas. Kini mga butanga, dili gyud angay nga buhaton sa mga ginikanan nga to sila mga anak. Nga naman, tungod kay kini mga butanga maka-traumatic sa mga kabataan. Matarantar na sila, ma-develop ng ilang pangunahunag mga dautana. You see? So, kung malikon katong upat ka mga divine institutions, aron din na yun mo makalimtan, volition, marriage, family, nation. Sa volition, it is your own self, mga otoridad. Sa kaminyon, ang bana, mga otoridad. Sa panimalay, ang mga ginikanan, mga otoridad. O sa nasod, ang mga government leaders, mga panguho sa kagamhanan, mga otoridad. Now, labot pa, naidaghang mga matang sa mga otoridad. Pananditan, mga kapulisan, mga kasundawhan, mga magtutudlo, mga huwis, ano pa? Ano pa? Ang mga traffic signs,
Kanang mo yung go, na po yung stop, kana otoridad na Now, kung why pagka kanang oriented ang mga kabataan, di sila mutahod. Nakita niyo mo? Now, diyan sa Colossus 3:21, balik ko na to. Gaingon ka fathers, do not exasperate your children so that they don't lose heart. Okay? So, ay kalim to, katong exasperate is irritidso, to cause someone to feel resentment. Now, ito ta si Ephesians 6, versikulo 4. Fathers, sa mga amahan gyapon do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Na, ang Diyos, nagaatiman yun kanunay sa iyang mga anak. But pasabot, ang mga magtutuo ni Kristo. Every moment of every day. Dili yun makabiya ang Diyos. Anak, gudta niya. Nakita ni mo? He always takes care. He never fails sa iyang adlaw-adlaw nga pagsangkap. See? He is always faithful. Matinumanon siya kanunay. You see, na ay mga magtutuo, just take these things for granted. Wala nila baliha. You see? So, timan ni kining usa sa mga kinaiyan sa Dios, imugod siyang amahana, kay ikaw luwas naman. Nadugtong ka namang Ginoong Jesucristo hangtod sa hangtod, ug ikaw dili naman wadtos impierno. Kay gilukat ka naman sa bilinhong dugo ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagpakamatay dito sa krus. You see? So, kung bahay kaluwasan, dili na issue ang imong mga sala. Kay our Lord Jesus Christ took them kanang once and for all. Iyang gilukat kadto. So, God is always faithful. Kita mga magtutuo are always faithless. You see? Huwag tayo pagsalig. Huwag yung pagtuo. Now, what makes believers faithless towards God? Do you know? Kung sa may kanang makapuwag pagtuo sa magtutuo. Magtutuo kunuhay siya. Wa lang yun ang iyang pagtuo. Do you know the reason? Ang katarungan o hinungdan niini tungod siyang pagnegatibo. Ang iyang bang pagtagad negatibo ngadto sa pulong sa Dios. O niya pa tungod sa iyang mga dautan sayop nga mga pasiunas kinabuhi. They have wrong priorities in life. In what way? Unsa mang paagi? Answer? For being people emphasis, dili God emphasis. Mga tao lagi ang itutukan. You see? Ang mga magtutuo God, gi-classify ni sila duha. Winner believers o loser believers. Pangutan na mo kung galingon. Asa man ka kanang may apel. Winner ka ba? O loser believer? You see? Ngay prinsipyo, life is fabulous with doctrine but miserable without it. Kung wala kay doktrina, miserable ka. Apan kung na kay doktrina, labihas ka nindot sa kinabuhi. Now, kung negatibo ka sa imong pagtagad ng tuspulong sa Diyos, managingos in English, being negative, recalcitrant, lethargic, and indifferent ngadto sa pulong sa Diyos, ikaw nga magtutuo ka sa diha nga ikaw at tubangon na nimo mga suliran sa kinabuhi. When you confront problems in life, unsa may imong sagad yung buhaton, you would easily throw in the towel. Surrender ka, give up ka,
ug moingon kadayon sa popular nga panultihon nga, why did God let this happen to me? You see? Nga naman ning gihimo man ni sa Dios sa akong kinabuhi. Ati mo na, imo gibasol ang Dios. Ngura ba gilabot ang Dios? Imo tanan. Imong tinuyuan mo na gingos mga katigwangan. Tinuyuan sa imong buot. You see? Ikaw ra yun ang mabasol. You reap what you sow. Unsa imong gipugas mo po imong anihon. You see? Abi nimo, kitang tanan mga magtotoo, tanan, had been given equal privileges and equal opportunities sa Dios. Nga, wag yo'y kanang ikabalibad. Watay ikabalibad, kay gisangkapan na ta. Yatagan tao, pantay-pantay ha. Angay-angay nga pribilehiyo, angay-angay nga mga kaigayunan, oportunidad. So watay rason, watay ikabalibad nga dili ta mahimong mananaog. We cannot be victorious in this spiritual life. Kaya nga naman, tungod kay everything that we believers need in life, gisangkap naman tanan sa Dios. Nakasabot ka? Walang yung ka makaamgo niya na kaya wala pagtuon lagi sa pulong sa Dios. So ang kakaibaw niya na ang Dios dili mapakya sa iyang pagsangkap kanatong iyang mga anak. Huwag yun siya pagpakyas. He is always faithful, may matinumanon siya. O gisangkapan na tas tanan. Atong gikinahanglan aron kita malampuson o mahimong winner believers. Winner God ang atong title ni atong gitunaan. So, sa may mga ehemplo ni ning mga gipagsangkap sa Dios kanato be the provision sa Dios. Bisangkapan tagaluwasan. You see? Di mo na unsa kadako kanang pagsangkap sa Dios. Kaluwasan, luwas na ta. Di na ta mo sa impyerno. Pasalig man sa Dios ba? Garantiya gud sa Dios. Unsa isulti sa Dios, garantisado. Ayaw na pagduha-duha. Kaya mong sugo gani kag duha-duha. Aha. Imong gihimo ang Dios nga bakakon. You see? So ang naguna ni ini mga pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo, kaluwasan. Unsa pa? Mga panalangin dinhis panahon ug didto na sa eternidad. Unsa pa? Pulong sa Dios. Bible doctrine. Unsa pa? Ang 10 problem-solving devices, mga paagis pagsulbad o mga suliran, napo kini, isangkap sa Diyos kanato. Unsa pa? Rebound. Kanang pagkumpisal, pagsugid sa itong mga sala, ngadto sa Diyos nga mahan, diretso. Unsa pa? Mao gani na nag-una nga problem-solving device, rebound. Pagsugid sa mga sala. Sunod, unsa pa? Logistical grace. Unsa man yun yung logistical grace? Gikan mo kunis word nga logistics. Kini god military word ni. Kini po mga kasundauhan ba? Isang kapan mo nila mga hinagiban, mga lagi armas, mga kanang bala, unsa pa dihang mga kinahanglan las panahos gira, logistics. Kita mga magtotoo, gitandi ng mga sundalo. Mga sundalo ta ni Kristo. So isang kapan tag logistical grace. Unsa man ning logistical grace? Tanan nga atong nangkon. Atong banaba o asawa, atong mga anak, nung panimalay, atong balay, atong sakyanan, atong negosyo, atong kanang sweldo, sa pa logistical grace. Unsay tuyo sa Dios nga gisangkapan tag logistical grace aron kita makatuon siyang pulong magatubo
Dias grasya o kay balo kang Ginoo sa Kristo. Segundo Pedro 3:18. Aron sa diha nga magtubo na ta, diha makabot na to ang pagkahamtong espirituhanon mao kanay katakos. Ang nana sa pagkatakos. Takos ba? Worthy to receive blessings, worthy to kanang meaning capacity for life in general. Na kay katakos sa pagkinabuhi. Kaya nimo bisag unsa pang kahimtang sa imong kinabuhi. Nga naman, na nimo ang capacity. Ang importante sa atong pagkakristuhanon, capacity. Manang luoy mo na una-una nga itong mga igsuong mga kristuhanon nga way capacity. Nga naman may capacity. Wa man lagi magdoon sa pulong sa Dios. Lain man silang mga pasiuna. Di man pulong sa Dios may pasiuna. So wa sila damag, wa sila capacity. Mura na silang mga di magtotoo. Nakasabot ka ba? So, when believers gain a strong foothold sa ilang espiritual ng kinabuhi, they become winners. Diha, mahimong mga kanang mananaog. Mo na itong tumong, ingon nga mga magtotoo. Ang pagka magtotoo, God, being believers, is not a joke. Dili ni duwa-duwa, This is a serious matter because God is dead serious to His word. Dead serious to His plan. Muna nga, I hope makaamgo ka sa atong pagpadayon ng pagtuon ini. Muna nga adlaw-adlaw ta nagtuon. Hangtod nga himo na yung second nature kini mga butanga ang mga hunahuna sa Dios. Huwag makalabaw rabas hunahuna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. Unsa may gisulti? Ang Dios mismo nagsulti. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, huwag makalabaw sa iyang nauna. Di magsilbi na itong mga tauhan ng mga pangulahuna. You know what? Whenever we have problems sa kinabuhi, ang Diyos anaanay solusyon na ng mga suliran. And He answers our questions in life. Pinagi siyang pulong nga nahimo ng bahin sa atong kalag. Nakita ni mo? Huwag na kay suliran na diha. Solusyon. Hulbuton lang ni mo ng doktrina nga na diha siya mong kalag. Naon sa may mong hulbuton, huwag kay pulong sa Diyos. Nga nung huwag kay pulong sa Diyos, negatibo ka man. Huwag kay gana sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Daghan ka mga balibad. Wa magukoy panahon. Busy ko kaayo. You see? Busy sa mga butang kalibutan nun. Huwag ka mabisi sa mga butang nga tuwa sa itaas. They have treasures in heaven, not treasures on earth. You see? So, when we don't have His word, tungod kay di man tamutuon, o man tayo pagtuon, then, saan man ba kahimong tinuod sa Diyos diya sa mong kinabuhi? Dili. Murag galutaw lang yun ay mong nauna. Manggod ang Diyos. You see? Dili tinuod. Dili matuod ang Diyos sa imong kinabuhi. So, makaluoy ka. Inumduman yun na to. Nga, ang tinuod yung solusyon o kasulbaran. The real solution, genuine solution, absolute solution sa suliran natong mga magtotoo. Maong pulong sa Diyos. Dili solusyon ang atong tawahanong mga solusyon. Dili. Prinsipyo na. Human solution is no solution. No. Tanawa na.
No, dili solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So, naibaw ka. Ang usa ka magtutuo nga way pulong sa Dios, diya siyang kalag. Magtigom lang na siyang mga basura, diya siyang kalag. Masabot ka, diya mo na magtigom kang mga basura. You are just accumulating garbage in your soul kung wala kayo pagtuon sa pulong sa Dios. Kadag kang mga pagi unsa ang pagtuon sa pulong sa Dios. Basaha ang pulong sa Dios. Tambong ug mga Bible study nga diin ang nagtudlo, may gasa sa pagtudlo, may gasa sa pagkapastor magtutudlo. See? Gihatag naman sa Dios, gisangkap ra na nimo ingon nga magtutuo. So, balik ta sa Colossus 3:21, Fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Again, ayaw nito kalimti itong upat ka mga divine institutions, volition, marriage, family, nation. No, by the way, dito sa Lucas, Kapitulo 9, versikulo 62. No one, wala bisag usa, bisag kinsa, no one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Mo na lingi ay. Mo niya itong baruganan. Noon sa man mo pagbarog, ingon nga magtutuo. Unsa ang paglig-on sa imong baruganan kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. Abe. Unsa man. Tawanon ra gyapon. Sa atong gingon ug tawanon daily solution. You see. Ato sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 5. This is a plain indication of God's righteous judgment, so that you will be considered worthy of the kingdom of God, for which indeed you are suffering. Now, nanghisgot man ng suffering, doon na mo ko'y duha ka matang sa suffering o pagantos nga itong atubang ingon nga mga magtutuo. Duha. Suffering for blessing or suffering for discipline. Ang suffering for blessing, aparehan to bang iaguman ni Job, kanto bang iyang pagantos, blessing man to, na panalangin, natingala mo yung mahimo ba din panalangin o gantos ka? Yes. No, tun ilagay ang pulo sa Dios, pero masabtani mo na. You see? O ang ikaduha mo itong pagantos nga disiplina. Gidisiplina magka sa Diyos kayo sa karnal ka man. Awa man kay pagtubo diyas pulong sa Diyos. Awa kay pagtubo kay negatibo ka man. Lain man imong nga pasiuna. So muna, nato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini atong ipadayon ng uban pang mga hilisgutan bahin ni ining the winner. Bala na mo nga Diyos, salamat. Nining grasya. Dada kami pagbalik ugma, anong kami magkapadayon, nining among adlaw-adlaw nga pagtuon, pagpakaon sa among kalag sa imo mga pulong nga mo lamang ang kalanon ano magligon kini among pagbarog diha sa imong kamatuoran. Salamat o Dios sa grasya nga among gipaimuslan. Salamat nining among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.